Juan, Kapitulo 16. Ug karon nga moadto na ako sa nagpadala kanako. Wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako, kun asa ako paingon. Apan karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod, mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kun dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Unya inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, may tungod sa ilang sala, ug sa pagkamatarong, ug sa silot. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako. Ug pailhon sila unsay matarong, kay moadto man ako sa amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sila sa silot, kaya nagmando ni ining kalibutana, gisilutan naman.